Bang! Wag abayog karo ha. Apil man kiting ipaningot lagi. Wah, nakaladyo kayo nakahuman. Matay. Majong balis mga kalaspag. So makahirit na og sika dung alawa Merkulis kay balis man. So nako ikauban ron mga pagot taga amo harbor. So ang plano nga ruta karon kay ito dito sa Bugho. Then lapos sa Manmid kung dili pa mahapunan. Muna yung sima ng kujog. Ito ka na yung usa. Sige chairman yung usa. Muna yung ingon ng alubok ko namin. Pas-pas ya sige chairman mo pidalah. Sugan? Lubok na ta? Lubok na. Shoutout Junior Tayabas, sama ka. May sabot ang mag-bike ron. Pasod dami sa kanang sa Parabugho nga eskina. Muna nga kasada likod din sa simbahan sa Lubok. Bati. Yo, pwede kong gabay ang dan. Ikan gawan ugat. Ha? Buka kita. Pinangga daw di bike ba? Yeah. Ito ba di babaw? Dili, tipas sa tare. Kus dako man ibabaw na, tuktok ka na. Ito, kuba, ba? Lagi. Kabot itong tunga-tunga kayo kung maura to. Wah, nakaladyo kayo nakahuman. Matay. Suguon tas bayan na asal. Sugaw yung dong, yung naging labi-labi. Sabi mi sa unang angang, pero dili ni siya bantok unahan. Mga inanay na ba? Katura may nagsugod good moy bantok. Pero mubura. Uy. Ambog ko ano nih sa kapatag. Ja, jamo ingon nga sulit jamong tukaron ba. JB awag bili ba. Gikanan-kanan nagbiskwit gatukad. Sampong. Apil man kiting ipaningot lagi. Labi. Wag abayog karo ha. Maus ni. Patag no na. Ladyo. Mo giok ba? Uy, Sabang. hang tuhod. Napuwak si Tiyo. Kaya medyo taas-taas membuning subidaha. Hatay. Kaya naman kaya exercise mga tuwa. Di ka nang lakaw. Exercise mga po na. Yes, milakaw. Kaya ako po nag-gahin akong energy kay ladyo pa jamot ng sikatuna. Tubig, dagan pa. Manginom tag singot aniya donahan. May isa pa. Ha? May isa pa. Ito mo boss. Kamay kandos na. Ha. Sus! Last na. Oh. Out. Ay, naiusa. Amo na imo ang subidahon karon. Taas-taas ning niya og arijo sa mga subida dito sa ubos. Libura na way tama na ana. Dajon sa Barangay Bugho. So gamay nagkuwang usan lang kasubida. Ha? Doon na eh. Kana na liko lube. Bang!
Ha? Hangak. Mura magwa kago eh. Wan ko muna. Kilometer to katunga. Nagua sa mo to. Mo ni sampong. Gamay na mga 100 meters ni kuwang. Do na. Abot to ta. Muni ang bugho. Si Tio ani og si JB first time la ni. Umana mo ani. Lost mi dito sa Kinugitan og then uli na mi sa Katuna. Oh, bray. Ring hawa. Alas 6 na may 7-Eleven sa Lubok. Atyo, ngita ta na yung masima-sima. Ari na, dito ta kay. Sumot kadugay. Kita asawa. Odol na, si Katuna na sunod na nagtipa sa mga tulay. Ano tataman og please subscribe.